Nganong di ba yun mo minaw na to, ha? Di mo patuon na to, ha? Di tagsabot. Gusto ka gakoy mo ba sa mo, ha? Kung akong plakang gumali nga sige balik-balik ang istorya ninyo! Ayaw, boy! Ha? Gusto ka... Ayaw, boy! Ha? Gusto ka... Aking buwak mo, ha? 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 Di ka makasabot! Ha? Ayaw, boy! Ano na gusto ninyo? Ayaw, boy! Gusto ninyo! Magkamantay ka! Magkamantay! Ayaw, boy! Ha? Ha? Yan ang lima yun mo kasabot, ha? Ayaw, boy! Yan ang lima! Ha? Yan ang lima kasabot! Wala mo, wow! Ha? Masahin gusto ninyo! I found a love for me. May nawalan nyo? Man, wala kayo na. Bili na naman eh. Yaman kita. Kasi kada. Kutkut magkaso. Kaila mo? Wala man na timing nga naman nga nag-abot among kamot. Ngay. Smile masag ka. Ganahan sag ka. Wala nga nung ganahan. Gutahon ko. Ina, ka ila ako. Ano lang. Tabis lagi kinto ni magtinanawan idna. Mura mag nakalike. Masay like, uy, kamong duha ba mga dirty minded ra kay mo? Dirty minded eh. Klaro atong ganahan sig ka. Ha? Nganong ganahan gutahon ko? Ngay muri gikilig bang kadi ka ato gani ha? Dadi lang pwede nga. Love at first sight ah. Igot yun. So, kita mo ka itong atong tao dito nila? Ay, bro, kaya kan walang kontakan. A few moments later. Animal! Mga idiot! Mga kadyat mong dagko! Tambasakan mo yung ating kamaumuloksog tubigan! Nganong wa man yung kuptis mo'y basag, ha? Saba di ay, kamu media sa luyo, diri mis tubangan, wag dyan yung kupti. Daghan mo mo dia, tanawa, bunog na nung kaita, kupta pa yung tarong. Di wala bunog ta to na tos mo'y basag. Wah, kita na na bunog. O lagi, kamusang na sa tubangan, nihamag ta mo gritso, wa mo magpaabot nga mabirahan mo mo'y basag. Kaya kami, lupugon sa tato namo. Putim sa dugaya nung nanuol. Paabot mo skumo. Hanggang mo dagko. Ako gyado, napikihan lang ko. Apiki, hinay jud kag lihok. Unsa man ka? Od, lihog mo? Sos, kamang-kamang. Multilas. Ang meses naon mo rin kayo, ya amog lihok. Sabi na kung hilas mo diyan. Tinuod bitaw, hinay kay kag lihok oy. Mura makagbaka, makamaliwat imong kanding. Sana all! Kung kamo lang tayong kabayo, ako may kulata. Latas kabuang mo, sana ulsan! Mubuk kay kag kamot do! Di kabot! Gusto si bataa ay, sige lang yan po kag atik. Ho! Ulan yung taa, lagi ayo eh. Dalas dimal. Ayo yung taa. Mangwarta ta oy. Kapoy ang trabaho ani yung sigil ta kabunog. May banog, magpustahan na hinon ta. Ipanay tas tong bunog. Antak sa kusap? Sige, hantak ta. Oh, dia antok ka do. Oh. Dali. Antak Hantak ta. Bau ay. Panawag tong tao. Rex, panawag tong tao. Dali. Katong bigatin ito pa. A few moments later. Patay. Patay. Hari. Hari Hindi na mo. Hari na. Oh, hari mo ha. Hari. Oh, 200. Oh, 200. Wala pa. Sige, daw.
kita. Are. Patay. Sige, daw. Daw ka. Tingnan na. Ini nga to ka pag tingnan niya. Lah. Oh, kwarta na ta. Kwarta. Sano tayo? Oh, Kasi parinta. sano. Daw ka. Okay. Huwag pagkuhay ha. Awa. Ayan, parang umusa. Ikaw. Ay, bago ka po ang ha? Ring gini. Patay. Patay. Patay man siya si Blind ni pupunta ano ba? Sa gilay kayo. Kaya patay. Boy, basta! Ano ka mo basag? Oh. Unsa man? Nagpahantak ko kuno mo. Hantak. Wa ka kita ri ko attire. Apply ko. Unsa nang apply? Unsa man name mo? Unsa ka sa mga patay? Simbak ko ka. Sa pagtuon mo, apply ko inana. Call center. Call center ko apply yan, oy. Bangaan ka? Ilan si Boy Basag. Ilan si Boy Basag. Hoy! Palig na mo! Palig! Hantak ang balik ko! Hantak ka to! Kailan! Dali! Hinagadak ko! Boy Basag na! Hinagadak ko! Re! Balik! Walang tubon ko! Walang tubon! Ang kwarta niyo! Uy, naunsa ka, uy. Ha? Sige, gyapon ka hunahuna ato niya. Sige, na, uy. Gusto good. Tanom ba kay? Nindot is tanan. Ganahan sa ato niya, no? Bibasag man kuno'y pangan ato. Tagbabasag yung kang buhang kagod. Oo ba? Bibasag ito? Oh, boy basag. Ano man, nakauyon ka ato? Tagbaw yung kaday. Ngulat tara ba kuno ka ito? Uy, simba ko palayo. Padool lang. Tarong maya ha? Ganihara na bagi ko kabantay nimo. Natulala kay kadiha. Mura makagikilig. Una-una abayaid ha? Naarab ako. Masa? Di ba ang ako ba? Naara ko diri. Always nimo. Ayaw usa nang uyab-uyab. Uy, nakalaki ka lang. Hilak-hilak niya ka. Masakitan pud baya ko. Hindi lang gutagod. Laag ka. Sorry tugbo. At to batas. Tambayan ni Lance. Tapay tindahan ni Lance. Puro man ni Lance, no? Diba ang ato, bagi ko anang tikang. Ayaw sa nang uyab-uyab, uy. Let's enjoy life! Wa man good. Atay gugmagugmay. Kontento na akong magkuyog tandoin. Ani atong life ba? Single. Bantay, ha? Ato ba nga? Enjoy na tong life ba nga? Kita rin duha. Soroy-soroy ta. Ato ba tarong Hong Kong? Amerika? Halago tay vaccine. Okay na ba? Basang kuyog tang duha. Huy! Nalasad. Ay, sa man. Naminaw Naminaw ka?
Yata ni. Sige tag-istorya mo mang naglupad imong hunahuna noon. Atay lupa doy na minor ako nimo. Pero makakuan man gud ning tanom gud. Makakuan sing mata ba? Mata bitaw. Okay mga kapwa, mga ni among sadwa, no? Di ka namin nag-shooting sa lunchtime. Natay ginabot. Natay kuhat. Mga ni mga kaupaw. Mga ni pinubrihay tabay. Pinubri tabay. Liding mana mo si Boy Basag. Boy Basag! Leading lady. Si Boy Ahos. Sa Boy Ahos. Sa straight up. Luy ay. Wala na yan na iba. Okay, thank you Lord, no, sa grasya na